Ay, kapit pangitaan ni Jeromoy. Day, layo pa di ay, day. Abot lang, oy, mo di na lang kita malaka mo. Sakay lang kita, kanumdum ko sa una. Nangyayad tubig bukid. Nagsakay lagi, may wala lagi may naglakaw. Ano yung kisakyan, day? Motor! Habal-habal? Oo, abot sa ka ng motor. Maigo ka tagitag tulog, habal-habal? Ako pa sa nakaigo pa, may basidisigan na mangita lang Sir, sir. damo ka, tas Jerome daot. Basta kanumdum pa kay ko niya. Tantan na day, ikaw po yung lakaw, nagkay uy. ko. Iro, iro. Iro, gigunto din na sisunod na to. Ah, turay! Turay! Tara, tara, sa motor day. Dali. Gog na bok, gog na! Iya, mahal to may ka lang dito sa bukid ba? Pag masakto may kami tulo. Ata, madara ni. Ha? Kaya rin eh. Sure? Kuya, kinsa mo pangan, kuya? Manuel, Adelia. Kuya Manuel, sa kami. Sige na, 1, 2, 3. Kaya Ato na ka ano? Tayo dudutin. Ano lang, uy? Apas na lang siya. Apas na lang ko. Sige, ato na lang. Apas na lang ko. oh. Kuya, lakaw niya. Kumpal, anak kay tayo. Ayaw na lang lagi. Ayaw na lang lagi. Okay na lagi ni Dayan. Ako na lang